Ningon siya dini, og isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios og ang ngalan sa syudad sa akong Dios ang bagong Jerusalem nga nanao gikan sa langit gikan sa akong Dios og ang akong kaugalingong bag-ong nga ngalan. Kusa ba yung bumbuntuan ni Sir? Kusa may yung kaugalingong bag-ong ngalan sa akong ngalan. Okay. Dagan salamat niya na imong pangutan na igsoon. Now, kanang word nga ngalan igsoon, sa Greek word na is onoma. Ang kahulugan sa word nga onoma igsoon, duwa na siya nagpasabot og kanabang literal o kanang usa ka ngalan nga mo-identify og usa ka tawo, such as Juan de la Cruz. Dili na siya mao lamang. Naay usa ka kahulugan sa Greek word nga onoma igsoon nga, which means authority and power. Okay? So, kung imo tan-aw dinhi sa balaang kasulatan, kung imo ka nga naghatag og bag-ong ngalan, unsa man say ngalan? Wa may gipadayag dinhi sa balaang kasulatan nga naay ngalan nga bag-o. Okay? Kung dili kung imo makita kanang word nga bag-ong Jerusalem, gikan sa Greek word nga kanang word nga bag-o is kainos nga duha mo ka klase ang news sa Greek is news og kainos. Ang news mo nang bag-o nga kumbaga gikan gyud sa paktorya ang gitawag na tog kainos nagpasabot igsuon nga gibag-o no pag ingog new heaven new earth dili ingon nga bag-ong earth mao ra gyapon nga earth pero gibag-o. Now, kining word dinhi igsuon nga imong gipangutana dinhi nga bag-o nga ngalan kanang word nga ngalan igsuon, it does not mean nga naghatag na siya og usa ka ngalan nga mao gini nga ngalan kundi usa ni kagatawag na to og authority. Mao bitaw nga ko imo basahon, siya nga magmadaugon akong pagahimuon ang haligi diya sa templo sa akong Dios og dili na siya magagula niini igasulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios og ang ngalan sa syudad sa akong Dios ang bag-ong Jerusalem nga manao gikan sa langit gikan sa akong Dios og ang akong pagalingong bag-o nga ngalan. So unsa may imong sumpay ani igsoon? Nagulat man ko igsoon sa imong follow-up nganuman nganong naghulat ko sa imong follow-up tungod kay naa magoy mga pagtulon ani igsoon basig imo nang nadunggan nga kanang word nga bag-o ngalan wala dinis Biblia kundi na sila tinago nga pulong o kanang tinago nga pulong sila ray nakabalo o kinahalan mo pamimbro kanila dito kay tagaan kanilang bag-ong ngalan o niya tagaan sa kasa bag-ong ngalan nga gisulat kuno dinis bala ang kasulatan giliteral nila ang pag-ayo ang word nga ngalan igsoon. Okay, so follow up igsoon basig mo na imong nadungan tama ba ko o dili? This is authority. Nag-claim siya siyang title. Okay? Meaning, na siya power, na siya authority, unya mag-ingon din siya nga hari sa kaharian o Ginoo sa Ginoo. So, imong makita, muna siya ang nakasulat, dili na nato dungagan nga naapatay idugang din hingangalan nga wala sa balaan kasulatan. Imo na sabta igzon, kaning nga paghatag na ko explication nga kanang word nga gitawag na tog authority. Hello, go. Okay. Naamong siya, mga sagot, na kung tayo lang may pastor, kay saro mo kayo nga nagi siya kagaling ang bagong alam, tinago mo na ngalan ba? Kaya manapin may mga kaligong sa ngalana. Okay, so unsa may imong nahibaw ang igsoon nga bag-ong ngalan niya karon? Wala may laing ngalan nga gipadayag di balaang kasulatan igsoon. Okay. Sige po, e nga nilang iso na, na ay gitawag nato og pinulungan sa langit. O ang pinulungan sa langit, igson, wala dinhi sa yuta. Unya, kana nga pinulungan, igson, wala gitugot sa tao paglitok o dili usab arang malitok. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 2, ngadto sa 5. O kumingunta nga, naan ang alana dinhi karon, how come nga imong nalitok?
nga wala man gitugot sa tao ang paglitok o gidili sa tao ang paglitok niini. Sumala sa ikaduhang Korinto kapitulo 12. Okay? So mapugos gyud ka igsuon sa pagsabot sa balaang kasulatan nga word nga onoma, which means authority and power. Muna siya ang ato makitaan ni sa balaang kasulatan igsuon. Okay? Dagan salamat yan na igsuon, no? Naadiri si Melvin Mark Hagen.